Yeah. Paminaw mo mga amigo ug mga amiga. Kaning kantaha para ni sa mga tawo nga nakalimot sa dalan. Dili pa ulahi ang tanan. Kung gusto ka mag-uusap, ang kinabuhi nimo ayaw gyud usiki ug sayangi. Kada gabi sa kanto pirmi guys tambay. Usahay sa internetan, usahay sa bilyaran, usahay nakalimot ka sa imong pamilya nga nagulat nimo. Andam guog pangandi sa una nawala na tungod sa bisyo nga nagapos sa imong hunahuna. Hinumdumi tong panahon nga tarong pa ka. Mga plano sa kinabuhi klaro pa sa imong panglantaw. Karong gubot pa sa lukot ang dalan pero naa pagihapon. Paglawom kung magbago ka karon priprot. Pag mata hihigala, ayaw padala sa bisyo nga nagdala. O kadaw to problema sa imong utok. Pwede pa ni mo usbon imong direksyon. Sugdi karon ang bagong desisyon. Oy, mga adik, paminaw mo. Ayaw sayangi ang kinabuhi nga gihatag sa Ginoo. Oy, mga adik, undangin na ang bisyo. Pag-usap na mo, gibalik ang sakto nga dalan para sa inyong kaugmao. Tanawa ang imong pamilya nga nagulat gihapon. Bisag kapila ka na sayop, andam gihapon mo tabang ang kalibutan. Dili pa sirado para sa imong pagbago. Kung tinuod nga gusto ka mo uswag sa kinabuhi, biyae ang bisyo. Sugdi na ang pagbag-o, gamita ang kusok sa pagbangon ug pagtindog. Kayang tinuod nga kusgan dili magbisyo. Ang tao nga andam mag-usab ug magbago. Ang adayig pala ayaw padala sa bisyo nga nagdala. Ug kadaw to problema sa imong utok. Pwede pa ni mo usbon imong direksyon. Sugdi karon ang bagong desisyon. Oy, mga adik, paminaw mo. Ayaw sayangi ang kinabuhi nga gihatag sa Ginoo. Oy, mga adik, undangin na ang bisyo. Usap na mo ug ibalik ang sakto nga dalan para sa inyong kaugmao. Usa ka lakang karon nga maghimo og bag-ong pagsugod ang imong kinabuhi. Adunay mas maayong ugma. Hoy, mga